Question here, unsa usually sala sir if giigna na dili dalawon ang pasyente kay naay nakasala and when sila mabisitahan og balik. Now, duha ka klase nga sala ang ato ang ginastoryahan ani no. Number one is ang individual, which is ang that specific patient only, and the second one is sala like in a community sa ilahang tanan in general. So pag individual no ang ato ang istoryahan, naatay ginatawag nga status nga ginatawag nato nga piyesa. No, kaning piyesa is mabutang ni siya nga status sa usa ka pasyente dito sa rehab because of the therapeutic community. Iyang status is wala siya mga privilege. Apil na ni ang dili makatawag, dili makasiesta kanang tigtulog sa udto, and dili pud mabisitahan sa iyahang mga significant others. So kana siya, kakahitabo na siya nga status kung ang pasyente is grabe ka disobedient. When you say disobedient is kanang sagunso na jud nga disobedient bitaw, like dili ga patuo, for example, dili ga pauban og iyang body kung na siya adtuon, or gapanguha og santol permanente, or galamang gapanguhag pagkaon nga walay pananghid, or dili ga oblige sa patakaran sa sulod sa center, kana disobedience. Or kanang mga severe cases no, like gapanumbag ang pasyente, or hilig siya og kanang pangawat, or dili jud siya gapatuo, or worst comes to worst is ga-attempt jud siya og escape, or ga cause og kanang kagubot sa sulod sa community. So kana siya, pag iyan ang gakabuhat gani tapos mabutang siya sa status nga ginatawag nato nga piyesa, definitely for the weekends or for the holidays dili jud siya mabisitahan. Now, for the community, if in case gani nga ang community, ang silang tanan, for example, na ay nagbuhat og kanang dili maayo, like na ay nag-leak, na ay nagtago og sharps. So syempre ang safety sa community i-concern man nato, or let us say silang na ay mga nag-attempt og escape tapos medyo init kaayo ang trato sa katong mga nag-escape, so medyo gay na control pa na nato. Or worst comes to worst, for example, na ay like na ay nisulod nga boga like sigarilyo or ilimnon, or worst comes to worst shabu, kana sila cardinal rule man gud na sila, so bawal na siya nga bawal na sila nga mga butang. So munang naay mga times yun nga dili mi mo allow og visitation sa mga tagtungod. Now ang ato ang pangutana is kung kanus